Okay, mayong hapon Brother Sol. So open dawat ng mga pangutana. So may problema. Mutana lang po ko, no? So gigamit nimo ang buhat 1:8. Kung sa gisulti dito, sa diha na konsaran kamo sa Espiritu Santo, mao kamo unyang akong masaksi gikan sa Jerusalem, Judea, Samaria ug hangtod kang kinatunyan sa yuta. So ang akong pangutana, diha sa simbahang Romano Katoliko, nadawat ba ang Balai Santo sumala sa buhat 1:8 kasi mga apostolis man to. Sa mga apostolis, ayaw nga ang kuno nimo na kay sa mga apostolis. So nga pupunta na diha sa simbahang Romano Katoliko, may tabo ba na? Sorry bro, ako'y correct. Ayaw bulaga ang simbahang Katoliko ug apostoles kay sila maoy unang membro sa simbahang Katoliko. Atong basahon ha. Ang unang sakop sa simbahang Katoliko sa Binisaya, katawhan nga malukpanon sa kalibutan, mao ang mga apostoles. Atong basahon. Nga sila ang gisugo sa Ginoo nga manglakaw sa tibuok kalibutan. San Mateo 28:19. Unya ako basahon nga ang Espiritu Santo mukunsad sa mga sakop sa simbahang Katoliko o malukpanong simbahan. So, muna ako ang koreksyon sa imong kuan di bulagon manimo. Walay simbahang Katoliko kung walay mga apostoles kay sila man ang unang membro sa gitukod sa Ginoo nga nahimong Katoliko. Unsay giingon din San Mateo 28:19. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himuha silang akong matinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa mga anak sa Espiritu Santo. Kinsa nang panglakaw kamo ang mga apostoles. So ang simbahan nga gitukod ni Jesus gisugo niya nga manglakaw ug Mikaela pa na o na Katoliko ba na mo na yung atong tunan mga isuna ang word Catholic. Mikaela ba sa tibuok kalibutan ang Christian religion? Roma 1:8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. O ang nabunyagan sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus, maoy konsaran sa Holy Spirit. Ato basahon ang buhat 8:16 ngadto sa 17. So ang Holy Spirit dili na mukunsad niya itong mga pundok na wala may sakada itong pundok nga dili si Lord Jesus maoy ng tukod. Ato basahon ang buhat 8 gingon din 14 ngadto sa 17. Ang mga apostoles na dito sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad sa bisan unsa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sila magkamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. So ang direct nga tubag ang simbahang Katoliko mauna ang gikonsaran sa Espiritu Santo. Wala may Romano Katoliko ani lagi. Mo nang matana ko, imo manggong ang kunon. So gusto ko nga klaro-klaro ta. Basahon ako ha. Okay. Basa. Buhat 1:8. Apan kamo makadawat Ginoon o gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo o kamo mao ang unya ang akong masaksi sa Jerusalem, Judea ug sa tibuok Samaria hangtod sa kinatunyan sa yuta. Mo na ako pangutana, panahon kini sa mga apostolis. Wala ako panahon kini sa mga apostolis. Kung ako isduta kanang inyong simbahang Romano Katoliko, nakadawat ba aning mga pulungan? Nahitabo ba ning mga pulungan ngadto sa simbahang Romano Katoliko? Kasi mga apostol personal maninilagon. Iya karon. Ikaduha nga imong gibasa, buhat. Tanaw gyapon ako. Murag imuha mayong kuanon ba kaning di mo iklaro ang pangutana. Buhat 14. Okay, ingon sa dinhi. Ug unya sa pagkadungog sa mga apostolis dito sa Jerusalem, Jerusalem ang gisgutan ha, nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios o dili ang Roma. Ilang gipatuan sila ni Pedro o ni Juan nga sa ilang pagkiabot na nag-ampo
alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Kay wala pa man kanila nakunsara niini og ego lamang sila nabautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Og sila gipandungan nilag mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo. So gipandungan sila mga kamot og nadawat nila ang Espiritu Santo. Mao ni ang saad nga gihatag ngadto sa mga apostoles. So maang pangutana diha sa simbahang Romano Katoliko. So kung mao ka na ang ako putana naabay sa tumana diha sa simbahang Romano Katoliko na nadawat nila ang Balang Espiritu Santo. Kay sa mga apostoles man ni. So magsisgot ko ako putana diha sa simbahang Romano Katoliko ayaw ko ani sa mga apostoles personal man nila. Ako balik kong brad, bahalag di ka mo too. Ang unang membro lagi sa simbang Katoliko nga mao ang mga apostoles. Aro maklaro nimo nga ang Christian religion nakailap sa tibuok kalibutan nganong gitawag og Romano Katoliko. Ako basahon ang Roma 1:7-8. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma. Ayo gining paminaw brad kay delikado gyud kay ni pohon, no? Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma og gitawag sa Dios. Grabe, no? Ang Roma gihigugma og gitawag sa Dios. Nya imo pa nang supakon. Aron mahimong iyang katawhan, hatagan unta kamong grasya og kalinaw sa Dios nga atong amahan og sa Ginoong Hesukristo. Now, unsa man day gibuhat sa mga taga Roma nga gipahayag dinhi nga gihigugma sila sa Dios. 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, taga Roma. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So ang pagtuo sa mga Roman Christians nga mao ang mga sakop sa simbang nga gitukod ni Lord Jesus nasangyaw sa tibuok kalibutan. Mao nga ang Christian religion gitawag siya Roman Catholic kay gikan sa Roma milukob sa tibuok kalibutan. So ang nakadawat sa Espiritu Santo mao ang sakop sa simbahan nga nasangyaw sugod sa Roma padulong sa tibuok kalibutan na in two words Roman Catholic. Mao na sila gikonsaran sa Espiritu Santo. So ako i-correct nimo, ayaw ibulag ang mga apostoles o ang mga Christian sa Roma nga mo inungdan nga nikailap sa tibuok kalibutan ang Christian religion. Ayaw ibulag kay usara man sila sa simbahan. Okay. So mo na lagi akong pangutana, naghisutag-tag Holy Ghost o bala ang Espiritu Santo mo akong pangutana. So sa mga apostoles personal nahitabo sa ilaha. O nahitabo sa personal to nila pero ako po ta naghisut kag simbahan ko, do na dinay uluhan simbahan. Do na uluhan ba? So ako po ta na ikadulo po ta na ani. So dili malalis nga bisan kani imong lahibalo magani ka nga si Martin Luther usa siya nga nagprotesta o nagkuan sa Romano Katoliko nga simbahan. O di ba to makita diha nga si Luther? O now karon mga tanan ko diha. So o sa may kalimpitan sa Jerusalem o sa sa Roma nga sa Romano Katoliko nga simbahan nga diha nagkita ato nga diha man si Martin Luther ang una ko makita nga siya ang mihawa sa simbahang Romano Katoliko. Now ako pangutana unsa may imong isagol man nimo ang mga apostol personal diha sa simbahan. So managlahi man sila ngano isagol man nimo dili na nimo siya masagol kay lahi man to personal ba mga apostoles kunya ang Romano Katoliko nagsugod man nga ato makita si Martin Luther sa 306 dito si Martin Luther ni hawa sa simbahang Romano Katoliko. So ako pangutana nadawat ba sa Romano Katoliko nga simbahan kining Acts to buhat o nootso nga nahitabo dito sa mga apostoles nga nakadawat sila og gahom sa diya nga konsaran sila sa balaang Espiritu Santo. Nadawat ba sa Romano Katoliko ang Mount Holy Ghost nga nadawat sa mga apostoles? Nadawat lagi kay ang Romano Katoliko mao na ang pundok lagi pasako mao na ang pundok nga nabilong ang mga apostoles. Sa panahon sa mga apostoles wala pa tawag Roman Catholic. Dito na sa pagdagan sa mga Katolikan. So ang mga Christian sa Roma sakop na sa gitukod ni Lord Jesus na ang unang membro mao ang mga apostoles. Balikan na ito basa ang buhat ng 3:11. Ang Ginoo gyud nagingon nga adto pud mo sa Roma. Ano supakon pa man imo ni bro? Gingon din eh. Diyan ang pagkagabi ang Ginoo mitong nga tupad kang Pablo og mingon ayaw kadlok
ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako sa Roma. So ang mga Christian sa Roma o ang mga tao sa Roma na imong Christian tungod kay giadtuan sila sa mga apostoles o gibautismohan. Munang nabilong sila sa iglesia nga gitukod ni Lord Jesus. O sila mo'y nakaingon nganong ang Christian religion milukod sa tibuok kalibutan ang mga Roman Christians. So ayaw bulaka mo magani sa history. Ang unang pangulo sa Roman Catholic si San Pedro. Kaya ang Roman Catholic mauna ang Christian religion nga gitukod ni Lord Jesus nga ang unang membro mao ang mga apostoles. Ayaw na siya bulaga. Now, ang mga apostoles, direkta nga ang Diyos mao'y nagpadala sa Holy Spirit nga to kanila. Pero wala nga nabuhata sa Ginoo sa ubang tao. Kaya ang mga apostoles na mo'y gigamit sa Ginoo aron mo kunsad ang Espiritu Santo sa mga tao nga wala pa makunsad human si Lord Jesus mukayab sa langit. Ako balik ko na, perhapsay. Ang muhatag o magpakunsad sa Holy Spirit, human si Lord Jesus mikayab sa langit, mao na ang simbahan, nga unang membro mao ang mga apostoles. Balikan na basa ng imong gibasa po. Nga, human mabangaw mikayab si Lord Jesus sa langit, ang Espiritu Santo mukunsad na sa katawhan, pinaagi sa simbahan o sa mga apostoles. Klaro? Si bro, regin siya kadawat, ano ba? Buhat 8, 14, 17. 14, 17. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem, nakadungog sila, gikonsaran na sila sa Holy Spirit, ha? Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nag-ampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay wala kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. So in other words, ang Holy Spirit mukunsad na sa tao, pinaagi na sa mga apostoles o pinaagi na sa simbahan. Mao na, bro. Mao lagi na. Ang iyong doktrina nga simbang Romano Katoliko, di mo nga makapahayag kung ano sa nagsugod. Iyo dayon kuhaon ang mga apostoles. O dito dayon mo pero wala gid mo kalambigitan ani simbang Romano Katoliko. So, ang iyo lang diha, makuha lang mo sa mga buhat sa mga apostoles, dayon i-connect niyo ang simbang Romano Katoliko. So, mana ako ang akong nakita sa inyo ha, pero dili siya likod nga iyong pagpamatuod kay okay. Hapon, pastor. Okay, di ha, si Pedro nagingon sa buhat ingon siya busa ang tibok balay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod kayod nga ang Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo og ang Jesus nga inyong gilansang sa cross og sila pagkadungog diini gisakitan sila sa makasing-kasing og kang Pedro o Pedro ha so kay mao bang kini kanunay yung imong ibasig yun mo Pedro buhat 2:27 og sa ilang pagkadungog diini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles so ubang mga apostoles ilaha gini panahon na sila nangutana nga nag-ingon mga igsuon unsa may among pagabuhaton og si Pedro mitubag kanila pag ginulso kamo og magpabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Kristo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. So karon ako tanan ako ani kung kaniman iyong basihan gibasihan pabud inyo baning gibasihan ang gihimo ni Pedro nga kinahanglan magpabautismo sa ngalan ng Ginoong Kristo aron nga kapasayloan sa masala o madawat niyo ang gasang Espiritu Santo. So kay ang simbang Romano Katoliko kamo dili dayon mamukha ang Pedro. Iya si Pedro nag-ingon man magkinulsol o magpabautismo ang matag-usa sa ngalan ni Kristo alang sa kapasayloan sa masala. So pero akong tanan ako karon wala man gyud kay bisan na gamay gyud nga nahitabo nga nabuhat ni Pedro diha sa simbang Romano Katoliko. Ang mga bata iyong gibunyagan sunod-suklahi na ang kon mo nga ang simbang Romano Katoliko si Pedro yung ibase pero kung imo tan-awon ang hihimo ni Pedro magpabautismo sa ngalan ni Kristo alang sa kapasayloan sa mga sala ug madawat niyo ang gasang Espiritu Santo. So ako punta na bisa na naabay na
nahimo ba na o nasunod ba na sa Roman simbang Roman Katoliko kay kumpay makamo ihalo maka ninyo. Gihalo maka ninyo kay pangutanan ako nabuhat ba niyo na? Ang tubag nabuhat. Asa may nabuhat niyo nga gipang-unlod niyo ang mga bata malagi mga dagko. Mga bata may yung gipang-unlod pang-unlod gipagini-unlod yan kay inyong giwisik-wisikan sa iyong kamot ang bunyag gihimo niyong wisik-wisik. Ya samtang sa Pedro mga dagko ya gihumol pa nga sa tubig. O ya ang kuno dayon ninyo nga si Pedro Romano Katoliko. Ya subahi man inyong mga buhat. So ang question karon, asa ba na mabasa sa Biblia ang gibunyagan nilang San Pedro ilang gihumol sa tubig? Sila sa dili pagkala ko pangutano na ako sa nang tubago na nimo. Bisik daw. Wala man. Asa magagika na bro nga ang mga gibunyagan sa mga apostoles gihumol sa tubig, gitunlod sa suba. Mga ison, si San Pedro sakop siya sa simbahan nga gituko ni Lord Jesus. Kaya unang gipalusot niya sa pangutana, nganong sa ngalan ni Jesus man ang lagi ang gigamit ni San Pedro? Wa mapuga kasabot ani bro. Kinsa si San Pedro? Pangulo sa iglesia nga gituko ni Lord Jesus. Unsay giingon ni Lord Jesus? Atong basahon ang San Mateo 28:19. Boleh bot pasabot. Wala ni ayuhan sabot, mura po ni si bro Pentecostal, no? Wanis. Unsay giingon, kinsa si San Pedro? Christian. Unsay iyang papel sa simbahan nga gituko ni Lord Jesus nga mga Christian religion? Pangulo. Unsay gisulti ni Lord Jesus sa pangulo sa simbahan o sa tanang membro? Niara. Mateo, Ebanghelyo ni San Mateo chapter 19 verse 28. 28 verse 19. Ingon din eh. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Og himuha sila nga akong matingunan og bunyagi sila sa ngalan sa Bahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Kinsay nagsugo nga bunyagan ng tao? Si Lord Jesus. Unsay formula sa pagbunyag? Sa ngalan sa Bahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. So sa man day gipasabot sa iyang gikutlo sa buhat 2:38. Mao ni mga isuon. Muna study kita about Bible. Ano masabta na to? Now ako balik nagbasa ang iyang gingon nga sa ngalan ni Jesus mo man ang ipalusot nga sa ngalan ni Jesus ang bautismo. Diwa siya ka tuon sa San Mateo 28:19 nga sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Now ako basahin. Unya bingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong masala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao Espiritu Santo. Ungot na po siya aning sa ngalan ni Hesukristo. Unsay giingon ni Lord Jesus? Isa brad. Ay isa brad kay ato step by step po lang tubag kay remong pangutanat nag-explain mabuga. Mingon si San Pedro pabunyag mo sa ngalan ni Jesus. Unsay giingon ni Lord Jesus sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. So unsa may giingon dayanin sa ngalan ni Jesus? Authority nga sa lahat pagkasulti pabunyag mo kay sugo ni Lord Jesus. Ana. Ay English kay Kalas mo nagpulis, kung manakop ang pulis, mingon ang pulis sa kawatan. Sa ngalan sa palaot, ampo na lang. Mangutan na pa dahil kag sir, unsa may ngalan sa palaot? Di na mao. ay English siya. So pag ingon ni San Pedro, pagpabunyag sa ngalan ni Jesus, nga by the authority of Lord Jesus, you must be baptized. Adi na usabtan kay mo English. Pabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesus, mao na karon ang iya na pong giingon, miubog. Wala may babasa sa Biblia nga giunlod, nga gibunyagan. Gawasan ni Lord Jesus nga giingon nga miyawas. Si San Pablo bro, ikaw dakpon yung kang San Pablo ini kamatay ni mo bro. Ano? Si San Pablo diya na sa balay siya gibunyagan. So kung ang imong pagtulunan nga iunlog sa suba ang bunyagan, unang piki bunyag ni San Pablo. Nga naman, si San Pablo na naman siya sa balay gibunyagan. Ako sa ni masaw bro. Lagi, okay, at dala man sa tubag sa imong giingon na iunlod niya wisik-wisik. Di akong tibon pagtubag na si San Pablo wala giunlod. Ya, si San Pablo namunyag rapod sa presuhan sa mga piniriso na presuba na presuhan. Unya, nabagi namunyag og bata. Ikaw kay wa may labot ninyo ang bata. Muna inyong bata kolorom na.
sayop ng inyo, pabuhaton sa ninyong sala ang bata unya usa ninyo bautismohan. Si San Pablo ba diha sa balay gibautismohan? Ato basahon ang 9 buhat 9 17 ngadto sa 18. Busa biadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo mao ni si San Pablo sa buhat 13:2. I'm sorry, 13:13. Muna si Saulo San Pablo. Busa biadto si Ananias sa balay o gipandong niya ang kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya mingon siya, igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon ngani, nagpadala kanako aron makakita kapag usab og mapuno sa Espiritu Santo. Diha may nanahulog nga daw himbis, daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo og nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibautismohan. Asa siya gibautismohan diha na sa iyang balay. Nganong giingong mitindog kay gahigda siya kay nabuta siya. So human siya nakakita, mitindog siya niya gabi gibautismohan. Asa siya gibautismohan diha na sa iyang balay. Si San Pablo sa diyang nabautismo siya. Nangita pa ba siya suba? O kutob sa nay mutuo ni Lord Jesus bisan sulod sa presuan iyang bautismohan. Ato basahon sa bro at mawason sa nato bro. Usahon akong tubag kay daghan man tong punto nimo. Si San Pablo na bautismo ba sulod sa presuhan? Ang presuhan na isuba? Wala. Ato basahon. Sila mo tubag, nitubag 31 ngadto sa 33. Sila mitubag to sa Ginoong Hesus og maluwas ka laki pang imong panimalay. Unya siya ang panagsakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong takna sa kagabihon giunagan sa tinugyanan sa karsil ang ilang mga samad. O gibunyagan sila o gibautismohan dayon siya og ang iyang panimalay. Sulod sa prisuhan, karsil, kina sila pala sa Binisaya prisuhan. Sulod sa prisuhan na bautismo si San Pablo. Unya kung suma lang bautismohan, mugawas na sayop siya. Pero nabagi na sa Bible nga ang bautismo himuon pagwisik-wisik. Ang ila magpagsabot sa San Mateo 3:16-17 nga mihawa si Lord Jesus, ang ila pagsabot nga giunlod. Pag-ingog mihawa sa idin mitamak sa tubig. Pero wala giunlod ang tibok lawas. Kay kung mutanaw ka sa history, si Lord Jesus nagtindog lang diha sa mabaw nga suba, niya gibubuan ang iyang ulo og tubig. Muna sa history. Wala din sa Bible, gingon mihawas kay miubog magtubig. Now, nabagi na sa Bible nga ang paglimpyo sa sala o bunyag bubuan lang og tubig o gamitan sa pagbubog tubig. Ato basahon ang Ezekiel 36:25. Mao ni bro. Kami gihulog din namong basa ning Bible. Ya supakon kami ninyo nga namutlo-utlo ra mo din Munang di gyud mo matubag gyud mo namo. 36:25. Bubuhan ko kamog limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kaugawan, lakit ang inyong pagkamakidiyos. Bubuhan kamog limpyong tubig. Mao nang gitabo ni San Pablo, gibubuhan ang iyang ulo ni sa Ananias og tubig. Now, gigamit ni mong Ezekiel, bubuhat ng tubig. Ang Ezekiel, wa man kay iba to bautismo gipasabot sa Ezekiel. Ya dayon gikuha yung bautismo to. Ang Ezekiel ang gibasa sa giniha, nikutlo ka dili dito bautismo. Gibubuhat sa limpyo nga tubig. Okay. Bukan ako. Ay, isa. Kuan dayon ka. Sige, hindi mo magogi ko ang Ezekiel. Ako sa nitinaw basig malimtan ako niya. Ang Ezekiel Old Testament na pero ang ipasabutan ng bubuan o limpyong tubig, nagpahayag na sa bunyag, kaya ang bunyag gamitan ng tubig. Darawa, pastela na si bro. Ako rin step by step kung tubag na mo bro, kay malimtan ba, makaigod ang mga tao, wala ko na matubag ba. Ang bunyag gamitan ng tubig. Muna ako, niya ang Old Testament, pag ulagway na sa niyo, ang niyo katumanan sa daan. Buhat 22:16. Musa, pabunyag na, aron maugasan ka sa imong mga sala, pinagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Okay, ang gamitan tubig, ha? Ang gamitan tubig. Nga, buhat, 10:47. Gamitan tubig. So, ang bunyag paghugas sa sala, pero dirita sa buhat 10:47. Kana, kining mga tawanan nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usap. Doon na ba kaninyo makapugo nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Mao nang gamitan yung tubig. So, bunyag to, di pasabot na tubig.